Wala, murag wala nakahiring si Damulag ba? Perte ba itong panimaho? Makasimhot lang itong sudan. Bisin alis ngaw lang gamay. Sus! Kapay Damulag ga. Tambok lang agi ato pero kusog itong mudagan sa katimahog sudan. Ha! Kadala kog litson manok. Di na mukaw kanon. Kay puros kanon. Perminti man na. Ang kaning manok kung kanon no. Lami kayo. Ops. Ha! Basig na ah. Kalami! Ano man ang mga tao, pre, nga masuko man sa tuang mga tapulan? Amot nila. Nga wa man tatay gibuhat. Huwag tayo gibuhat sa ila. Ay, suko-suko pa. Lid! Mga... Pao! Mills! Oy, Dams! Naman! Kita mo, Abing? Si Abeng, ikaw kita ka. Yabag na mangguro ka, Mills. Mao bitaw nangutan ako no kay wa ko kita niya. Aw, di parehas ta, wa ta kabalo asa siya. Yan na jud ka sa mo adring mangutana. Gago-hago ra jud ka. Tamo ba? Halata kay mo wa mo'y mga kwarta kay perte ninyong istriktuha. Nga ikaw halata po kay kang wa kay kwarta. Kaya mo na kay nangita po rin ng abing. Mao na nangita kay Abeng, kay wa may kwarta. Mahuram lang po na didto. Atik-atik dayon. Bitaw, seryoso bitaw. Asa bitaw si Abing kay wa na ko'y bugas sa balay ba? Manghiram ko kwarta siya. Tanawa lang. Tanawa. Daan ko pa wa gyud kwarta. Ano gani no? Atik-atik ra. Seryoso dam, si Abeng bitaw. Wa bitaw mi kita. Mangitaan dito ka gimuha sa istorya mi diri samok-samok ra ka. Mga wa may klaro kay istorya oy, maipagbulakaw ko. Pase dito. Pasi dito. Tanangutana pa ka sa mua kablong. Wa po mi kabalo nang standby ra pud mi diri. Ano na mangita siyang Abeng? Ano man? Paras mi sila upaw. Tagam. Stot man kintangan ni asa ka to si Abing oy. Lah, mutar ni. Murag manok yun ang bawa ba? Didapito. Uy! Tagtan ko palagi oh! Si Abing ginagkaon! Grabe ni si Abing, may pertig ni si Ruka bay. Magtago-tago gin mo kaon, diri gin siya mo kaon sa kahuyan. Tirok ni kay ka, antuon ka. Beng! Ay! Dams! Unsa man ka di Abing? Ay, may tambay ka din no. Katang laya sa balay, lagot. Tanawar ko ning tawahan no, burit kayo. Bing, lain pa yato ba? Nagsinaw man lagi ng simuti mo. Alang di magsinaw, nakagunit kog duga sa kahoy da ganina oh. Awa oh. Awa oh. Wag mo ko'y kapahiran. Kani may bantayan nimo nga na mga sinaw ang mga kuan nga. Normal ra man na magsinaw basta mantikaon. Sa naman ka oy? Bing, dili na normal nga sinaw, Bing. Kay nagkatimaho ko, perti ka humot. Tanawa ra oh. Perte ko ng pangisimuda na oy. Grabe ka katimahog mga humot. Gipangalaan mo kag iro siguro. Abot ra kag kalit ba makuratan na jud ko nimo. Ganina parte mingawa dre naabot ka. Sus, Ginoo ko. Dugo na ko normal ganina dre saka nagbayad dre oh, mura nag mo bukal na may akong dugog maabot ka. Kana bitaw imong gibati, Bing, no, kanang mobukal ang dugo, Bing, ug maabot ko kanang mga inana. Mao gyud nay bation sa mga taong ulit pareha nimo. Pagtarong da Adams, mura man kag hinuog naunsa. Mura man og laing tao noon, moanhi ra ka rin mga saba sa kuha. Ulit, ulit og nangayo ka dito, hindi kandagan ko wala man. Naunsa na min taon ka unsa magikuan ako din nagtambay ram ko diri oh. Wa ko'y gikaon diri. Bing, grabe ka kabakakon. Ning lugso tagay nang unod sa manok si mong baba, wag gyapon ka gikaon. Naunsa naman ka Dams, grabing sigasingka niyo ba? Kuan man to, kiki to nang kitapok akong lang waslik, naunsa naman ka hinuon oy. Basta pagkaon lagi, grabe ni musinghag nagmagayo. Kay wa na kay gutom man. Unsa may tuyo nimo dai nga ni anhi man ka diri? Anhi ra ka rin mga saba sa kuha kung sa gibuhat nako. Binuang! Nay, nato ko dak ang kiki, Bing! Glasgow naman kay ka, Bing, uy! Pero, pasaylo ako, Bing. Kaya wa ka buong song gibati. Sakit mo kayo, god, nga imong amigo, nga imong tagutagwag pagkaon. Murag nadyo kay tuyo sa kuha bitaw Dams nga numiya ni anhi ka diri isulti na lang na bisig makatabang pa ko nimo. Ay lang kog away-away anang nakoy gikaon sigwa. Ay, mo gani na, Bing, no, na ako diri, kaya nakoy tuyo nimo. Ah, manghiram tong kwarta ba, basinaka dira ba? 1K ra god. Na, Ginoo ko. Sa tanang tao mo dool sa kuha mao ni gikahadlukan ako Dams kanang mulitok og pautangon. Sos, Ginoo ko. Daghang gubot may tabo ana, daghang mga problema nga angay masulbad pero musamot basta utang na hisgutan. Wa ko'y kwarta Dams, basig ikaw ra naa. Nayabag naman ka, Bing. Eh, anhi di ko diri, no, kay manghiram ko si mo, ah. Na, pagkadaghan sa imong mga amigo, sa kuha pa jud ka mohiram, wa na kay mga amigo karon. Kay gipanghiraman nimo, wa na nimo bayre. Pastila nimo, sos, Ginoo ko ng mga klaseng tao nga ana. Makig-amigo rag manghiram. Kurig, makahiram na. Sos, mutago ba si Guay kataguan? Maman ako sila gitaguan. Sa sadyang nagipit lang jud ko ato. Pero Bing, kinahanglan jud ko makahiram kwarta, Bing. Kuha na ko'y kaon, Bing, gutom na kay, Bing. Si, mabutag ni ani ko diri no, nabasa nagbaka sakali ko basta na kay pagkaon dira. Grabe naman na, oy. Mura mag og pamilya nimo ako yung problema, wa kay kaon hinuon. Grabe ko ka, Bing, eh. Ang tinuod nga amigo, mag-inunungay gyud na. Nato na, inunungay na. Pastilan dam sa ako'y pagkaon riyo. Tinuod na ako'y pagkaon. Awa lagi! Gamay ra ni. Kinuha ra na ko ni dito mo nang isibat ko diri no kay para makakaon ko. Ya taguan din nimo na ding. Pastilan nimo. Wa na ko taguin no. Kay palit. Ah, O kuha nimo tago ibutang rin sa lamisa. Sila nimo oy. Mamang kagkuan gutom kay ko no. Ay, Ibutang gani no, ibutang ba? Oy, butang na ko niya. Pasig. Nara ko yung moabot ron. Butang na ko niya. Hmm? Ayaw sa pagsinirok. Ay, pasinirok. Lagi. Butangan yun ako ng naong nimo. Pastilan. Ibalik na. Ambil tayo sa batay sa pag... Ha? San man taon ka? Oy! Gutom na kayo? Grabe man kuana taon dam. So, di man ka hulat ba? Gitagaan nga ni hulat nga. Yun nga tagaan ka gamay ba? O, kuha gamay dire. Uy, uy, uy. Kuha, oy. Beng! Ano mo doon damulag, Beng? Ambi ako tugon. Ayaw, ako tugon. Ayaw, lagi. Salig lagi ko. Salig sa Bantay, kwaping. bantay ha. Bantay ha. Ato bang, ato bang. Oy, Nausa man mo diha, Bing, mura ba naglalis man mo, Bing? Murag dagko ka magtingog diha ba? Namoy, ay, sa man na, nagsinaw lagi na simod nimo. Nakaikaw no. Yawi gipangkaon diha, Bing. Bing, share na, Bing, basig naa diha ba? Pastilan namin problema dire mura ay mo pagsamok-samok duha. Usay mga sinaw-sinaw nga nagsultihay ra mi dire nagistoryahanay mga laway na mo niga pisik-pisik lang agi. Kuyaw kay mo maka ani-ani nakatimaho pa siguro ni mga hinampak. Ay, grabe naman po ka makaingog hinampak, Bing. Ay, Ay, no. mangidlad pa man ka nga lagsik mo ngayon ng kuano panit sa manok diha. Oh. Jamming pa, nagmantika naman kinang simod ninyo. Si klaro kayo. Sa dili ikaw di. Grabe naman taon Eh, oy. klaro man jud kay Bing Kalit ra mo kabot. Ngani lang be, ngani lang be. Uy, kaon di oh. Ngani lang hirom na ba? Ano man eh? Pakanon, ni kanon ta may tabangan tan may tabangan Oh, para na- way ah, lalis. na- di, ay. Ah, si eh dams, ambi lang pagkaon sa dams be. Nalagi ka damulag ang pagkaon no. Tago pa. Hala, mo lang gani nabilin, Bing. Na, Tanawa ra lagi. gibutom ko dams imo naman ang gihurot noon. Na, ulitan ninyo di. Luha na. Sa naman ka dams oy. Pati klaro gyud. Nilaog pa, Bing. Tagam nimo. Ano ano kamo gyud hinungdan ani ba?